kinsa may mahimong malinawon matud pas unang pagbasa og sa atong ebanghelyo kanang magtuman gyud unsay plano, unsay gisultis Ginoo. Pinaagi sa mga propeta, pinaagi ni Moises, o pinaagi ni Jesus. Magtuman ganita ng ilang gisulti, malinawon gyud ta. Pero musupak ganita, anha gidiha ang troubles. Pareha ba aning naiplano no, anang plano mag-construct og balay, mga building, tag-as mga ito mga buildings karon din sa Pilipinas, perting daghanang building tag-as kayo. Kung ang mga engineers mutuman lang yun sa plano nga gilatid sa kanana ang ilang gihimo nga kanang plano, building plan, architectural, structural, sa panadiha civil nga mga plano, malinawon kitang mupuyo sa building. Kay kahibaw man ta nga ligon kay nagsubay sa plano. Pero din aga ni musubay sa plano, managana kita. Lingian sa di mong tupad. Ingna nagsubay ka sa plano. Ingna ba? Ingna nagsubay ka sa plano. Kanang color sa imong buhok, plano na sa Ginoo. Kanang porma sa imong kilay, plano na sa Ginoo. Kanang imong relasyon karon, kanang imong gisigihag text, sigihan imong tawag-tawag, nasubay na sa plano sa Ginoo. Kanang imong gitupad og higda karon, plano na sa Ginoo. Karong May 1 magkasalta og na 60 ka parisan, dugay nang nagpuyo-puyo, wa kasubay sa planos Ginoo. May gani karon kay musubay na sila sa planos Ginoo. Karon sang Sabado, ikatulo na tong nobinaryo, na ate pang-confirma din mga pila na sila kabo? 600? Mga 600 kapin atong konfirmahan. Kanang pag-confirma, pasabot ni confirm na ta sa planos Ginoo. Mao na nga musubay na tas planos Ginoo. Dili kay konfirma lang kay requirement ra ba ni og mukasal be ana, dili. Kanang pagpakasal plano man as Ginoo. Kana sang paghimog bata, plano sa nas Ginoo. Hay may maguna himog bata o kasal. Kay ang planos Ginoo naman ay phase 1, phase 2, phase 3. Hay may maguna be kung magtukod kag building, ang foundation o ang architectural. Tubag. Sige, ato na lang simpolon. Hay may maguna kung magtukod kag balay, haligi o ato. Ang pundasyon importante kayo. Karon ang atong dinhi San Vicente Proper Chapel na bag-o na tagkapilya diha. Unsa may una natong gibuhat? Ang yuta. Ato sang gipalit ang yuta, 500 square meters na. Kay kung mutukod tagkapilya niya ang yuta dili ato, basig ipaipot. Niya paghuman na nayuta. Ato na yung giabunuhan na dugay-dugay sa itong abuno nga human gikautan dayon, tukuran day galigi na di aron nga pista na ni karon kaon na taani. Karong adlaw mo yatong pista dinhi sa Proper San Vicente Chapel, kay mao man na siya ato yung kapilya nga diha nagsigig hugop sukad pas una, mga 100 years naman tingalin pila na nakatuig, mga 100
Wa ako kibaw basta 100 kapin daghan na kayo nangamatay di ang kapilyahan mga membro. Karon gani ang mga present ka membro daghan na masandi na kayo kamaong mulakaw. Pero sige yun, padayon. No, katapusang Huwebes na sa Abril ang pista. Dinis atong simbahan, kaning parokya nga nahimong bunga sa nagdebosyon aning niyang atong kapilya sa una, nahimo na rong parokya San Vicente Parish, San Vicente Ferrer Parish, 12 patakatuig. Ang plano sa Ginoo nato matud pa diri sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo nga mag-antos gyud ta. Mag-antos kana gyud unang planos Ginoo dinhis kalibutan kinahanglan kita mag-antos. Gilingay mong tupad ing na musubay ka ng plano ha. Nya kinsa tong mulikay sa pag-antos maratol gyud ma-stress. Mao ginay una, mao na si Jesus iya gitong gidawat ang pag-antos. Mo nang wa ma-stress. Si Maria gidawat sa niyang pag-antos. Ang mga santos midawat sa pag-antos, malinawon kay sila. Ikaduha, kinahanglan kitang mamatay. Simple ra kayo ang gisulti ni Jesus. Dili ba? Ngano mamong naratol man mo? Dili ba? Mo may giingon sa kasulatan na ang anak sa tao mag-antos gyud og mamatay. Di ba? Gilingay mong tupad. Ing nakaabot pa ka sa ikasiyam nga lubinaryo. Ing na kono. Primero maron, primero. Pangutan na ba? Ing nakaabot ka ka? Og moingon gani na siya, ang Ginoo ray mag-igo kung kanus-an niya iya kong paabuton, sa ato pa ready na siya nga mamatay. Og kanang tao nga andam nang mamatay, malinawon kay na. Pero kanang tao nga mo lugnot ba, di gustong mamatay. Kana ratol gina. Ratol. Ikatulo nga planos Ginoo, humanta mamatay mabanhaw. Og mauni ang pinakanindot kay nag-andam siya og pagkabanhaw. Og unsa man ning pagkabanhaw, mao na ni ang kalipay nga way katapusan, wan agi pag-antos ug wa na say kamatayon. So kana dieng kalipay nga atong gipangita, kana dieng kinabuhi nga atong gipangita, makabot ra day na nato humanta mag-antos ug mamatay. Mao nay package sa Ginoo. Kung di ganita mo antos, dili ta gustong mamatay, wa sa tay tinuod nga kalipay ug tinuod nga kinabuhi. Mo nang niingon bitata sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Ngano man, kay siya ang Dios, pero miantos og nagpakamatay aron mabanhaw. Mga asawa nga ni aron dinhi o kanang naas online, andam na ba mong malipay kuyog sa inyong bana? Andam mo? Uy, tubag. Og andam na mo pag-antos mo, antusan ang inyong bana aron mo malipay. Mausad ang mga bana aron mo malipay, antusa gina inyong asawa. Kamusta mga ginikanan, andam ba mong malipay sa inyong mga anak? O antusa na ng inyong mga anak?
Nya kamo mga parishioners, andam na ba mong malipay? Dinis atong parokya, andam mo dili. Palita ang mga slots. Antusag yung palit ang slot, no? Ako mong taga-agamayng update kay narabay ni text na ko pa dito, sige, update ng imong kuan, imong slot, kay ganahan may maminaw. Problema, ganahan, baka mo palit. Okay. Nihunong naman kong update nga kanang klaro. Sige, mauna ni atong update ha. Atong SBF DAG para sa kumbinto, 55,562 na atong halin. Naapay 4,438 nga available, tag 500 pesos per slot. Kana antuson tanig palit. Nya doon na ni siya 16 slot challenge nga tag 8,520 na sad ang atong nadawat. Daghan-daghan na. Ang atong haligi para ni Mama Mary katong HPMM para ni Father Arnel Ponce, ala jutay na lang yung kayong 10,852 na atong halin, 1,148 na lang ang nahibilin, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 20 slot challenge nga tag 2,091 na ang atong nadawat. Nya kining atong para sa pista, sugod na rabat ta karon, mga napo na lang kaadlaw gikan karon, mahurot na nit. Pero daghan pa kay tagpalitonon, pero musalig man gyud ko nga daghang moantos og palit ani. So ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 30,192 na ka-slots. Naapay 39,808 ka-slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge kay kadusi meron natong pista, 1,200 per challenge. 925 na sad ang atong nadawat. Pakpakan na to be ang atong namalit og slot. Salamat kayo. Na iniingon ako, padir, wa ka maratol, kadako pa ng slots palitonon, nya pista na, nako, di ko maratol, andam kong muantos. Nga naamasan mo, nga di san maratol o palit kada adlaw, no? Wana, sugod nagratol. Nay nangutanan ako, padir, tagpila man kay challenge, o ang challenge akong paliton. Sige, kung ordinary, tagsa lang mo ka-slot sa kaning tulo ka-slots nato sa pagkakaron, 700 ang inyong magasto kung palitan ninyong tagsa ka-slots. Nya kung tagsa ka-challenge ang inyong paliton, aning tulo ka-challenges, 11,200 ang magasto. Kaya gusto mong challenge, kay ubay-ubay mo grasya, palit mo. Pwede magani i-times 3 ninyo ang challenge. Pila man, 11,200 times 3, pila man na siya. Di magi mo ka maumukwinta. Mga igsoon, usbon ako, ang atong tema, San Vicente Ferrer, Ligon og Sulondon, nakauban sa magpapanaw na magpapanaw sa paglaom. Si San Vicente Ferrer ni antos hangtod sa kamatayon sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pag-ayo og mga masakiton, sa pagpapahawa og mga yawa, to the point nga naghimo siyang daghan kayong mga milagro. Ngano man kay nagtuman siya sa sugo sa Ginoo. Kung ato ning i-relate sa atong kinabuhi karon nga politikanhon, kay padong naman tas eleksyon, mga 17 days naman lang eleksyon na. Mangita tag mga tao, mga kandidato o kandidata sa atong nasod na senador hangtod sa konsihal. Kanang kamao bitang moantos, kamaong magpakamatay para sa atong nasod. Nana ba mo'y nakitaan?
Ilhan na nimo ang muantos nga naman una di na sila magbalhin-balhin og partido. Kanang muantos sila ba pagbarog kun unsay ilang baruganan. Nya dili sana mag-usab-usab ang ilang saad. Dili tingali gyud makumpleto nilag tuman pero naa gid diha ang ilang rumbo. Dili ba mag-usab-usab? Saad karon nya iniglingkod dili tumanon. Kanang musaad gani ka bahala nag matuman nimo ang 50% ba 80% ba kay wa man gyud makatuman og 100% kay di man ta perfect. Pero kanang imong rumbo na diha dili kay musaad karon panahos eleksyon magkumpanya daghan kay saad iniglingkod mahilom inigsunod na sang eleksyon mobalik na sang saad pagka di na maayo. Kinsa maron sa Team Marcos o sa Team Duterte kinsa Manila ang atong matawag nga moantos gyud pagtuman sa ilang plano nya magpakamatay para pagtuman sa ilang plano ay nalamog tubag kana mo'y atong sundon. Pero kanang mag-usab-usab og partido layat diri layat dito layat diri layat dito ato na lang kuhaon oy mga wa nay baruganan dili ka maong muantos pagtuman sa ilang gisaad o gipanumpaan. Para ko ninyo mga asawa, ganahan mo sa inyong bana, nga nisaad ninyo pagkasal, unya karon magsigig tabok ngadto sa silingan. Ganahan mo, ana? Hoy, mga asawa, kusga. Suko naman gani mo. Tinubagan ko lang daan, suko na. Kamu sa mga bana, ganahan mo ng inyong asawa nga sa saad ninyo. Unya, inigabot na ikaminyo na, purti kayaw-yawan. Nya, mga bit pag yun usahay. Ganahan mo anak mga bana. Di, oy. Anak yung mo antos yung kas imong saad. Muna kung makapili gani mo makani si Duterte, ni antos ni siyang saad, unya iyang gituman o gipakamatyan, ang tanan nga naas linya ni Duterte ato nang suportahan kay puparihan na silang kinaiya. Kung si Marcos mao say nagbuhat anang maong pagtuman sa saad nga ni antos o gustong magpakamatay pagtuman sa iyang saad nato, ang tanan sang nakalinya diha ni Marcos atong suportahan. Nya naman sa mga independente ato sang tan-awon ila-ilahon kung doon na basa na sila gisaad ug andam basa silang muantos og magpakamatay sa ilang gisaad kay wa man sila gisaad karong bati pulos nindot oy pulos gyud nindot. Pero ang problema iniglingkod na di na sila kamaong muantos ug magpakamatay sa ilang gisaad. Lahi ni Kristo, pagsaad ni Kristo nga iya tang luwason ug andam siyang mualagad ug magpakamatay para nato, iya ginang gituman mo nang iyang gi-remind pagbalik. Hinomdumi ninyo ang kasulatan, hinomdumi ninyo ang gisulti nako kaninyo kaniadto samtang uban pa ako kaninyo.